Mayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Gikihan na ngadto sa Office of the Ombudsman kagahapon ang giingong utok sa pork barrel scam nga si Janet Lim Napoles ug laing 37 ka tawong gituuhang nakigkonsabo kang Napoles. Gitaho ang duha ka pagpamomba sa Davao City kagabi apan gibarugan sa kapulisan sa syudad nga pagpanghadlok lang kini. Gimonitor ang kadagatan sa Kangkabato Bay sa Tacloban City human nasuta nga positibo kini sa red tide toxin. Og 13 katawang patay sa pagpamusil sa usa ka Navy yard sa Washington sa Estados Unidos. Sa Pagadian City, Zamboanga del Sur, usa lang ka pamilya nga gibakwit gikan sa Zamboanga City midangop sa City Hall aron mangayo og tabang. Samtang sa Ipil, Zamboanga, Sibugay na mauli ang halos 300 kalumad nga sa lungsod tungod sa kagubot sa ilang gipuy-an sa Zamboanga City. Si Criste Basadre nanukad sa Ipil, Zamboanga, Sibugay alang sa report. Criste? Nangabot Sabado sa gabi din sa lungsod sa Ipil ang 271 ka evacuees gikan sa Zamboanga City sakay sa 5 ka truck ug duha ka minibuses. Idala sila sa Ipil Central Elementary School diin gilista ang ilang mga ngalan ug yatagan og medical assistance sa wala pa mo diretso pagpauli sa ilang tagsa-tagsa ka lungsod sa Zamboanga Sibugay. Gawa sa eskwelahan nagpaabot ang mga paryente sa mga evacuees. Ang mga evacuees na narbaho o kaha nag-eskwela dito sa Zamboanga City, nagpadayon ang panagsangka tali sa Moro National Liberation Front o government forces bukad niya atong Lunes sa miaging semana. Ang mga local government unit sa Zamboanga Sibugay mipagamit sa ilang mga sakyanan paghakot sa mga evacuees gikan sa Zamboanga City. Samtang dugang mga Sibugaynon kinsa apektado sa panagsangka ang hakuton gikan sa syudad. Padayon usab ang nangabot ang mga hinabang alang sa mga biktima sa panagsangka dito sa Zamboanga City sa gihimong Uplan Tabang Zamboanga sa Caritas sa Ipil. Nahibalik na sab ang regular classes sa lungsod sukad kagahapon. Dito sa Pagadian City, Zamboanga del Sur, usa lang ka pamilya nga mibakwit gikan sa Zamboanga City ang midangop sa City Social Welfare Development Office aron mangayo og tabang. Nila kini nga pamilyang Galos nga adunay 3 ka anak. Apan natino nga dili taga Pagadian kundi dili taga Davao. I-monitor sa City Hall ang pagpangabot sa mga evacuees gikan sa Zamboanga City. I-reschedule sab ang mga biyahe sa bus gikan og padulong sa Zamboanga City sulod sa curfew nga gipatuman dito samtang ang biyahe kutob lang kini sa lungsod sa Ipil sa Zamboanga, Sibugay. And so, daghang salamat, Christy. Mao kadtong atong correspondent sa Zamboanga, Sibugay, si Christy Basadre. Sa among pagbalik, ipahigayon ang mass burial alang sa mga biktima sa pagkalunod sa barko sa kadagatan sa Subo. At tangi sa pagbalik sa Solar News Cebuano. Trese katawang patay sa pagpamusil sa usa ka Navy yard sa Washington sa Estados Unidos. Kining balita gawa sa nasod ug uban pa hatod ni Sara Velasco. Mibahad si US President Barack Obama sa mga responsable sa pagpamatay sa 13 ka mga tao sa usa ka Navy yard sa Washington. Sigon sa otoridad, Lunes sa gabi dihang namusil ang suspetsado sa Naval Sea Systems Command Headquarters, sobra 4 ka kilometro ang gilayon gikan sa White House. Unang gisusi sa otoridad ang 2 ka suspetsado nga nagsulob og military uniform. Gila sa Federal Bureau of Investigation ang usa sa mga suspetsado kanhi sundalo nga si Aaron Alexis ug gituhang apil sa mga namatay. Matod ni Washington Mayor Vincent Gray, gisuta pa sa otoridad ang hinungdan sa maong insidente. I've made it clear to my team that I want the investigation to be seamless so that federal and local authorities are working together. And as this investigation moves forward, we will do everything in our power to make sure whoever carried out this cowardly act is held responsible. Gikumpirma sa United Nations nga dunay gigamit nga chemical weapon sa gas attack sa Damascus niadtong August 21 nga gikamatay sa libuan ka mga tawo. Matod ni UN Secretary General Ban Ki-moon, katuuhan ang resulta sa investigasyon tungod kay ang kadaghanan sa nakuha nga sample sa lugar dunay content sa sarin gas.
Ang sarin gas usa ka nerve agent ug giila sa UN nga weapon of mass destruction. Giawhag ni Ban Ki-moon ang UN Security Council nga aksyonan gilayon ang issue ug silutan ang responsable sa pag-atake. After 2.5 years of tragedy, now is the time for the Security Council to show leadership and exercise its moral and political responsibilities. Mibahad ang tulo ka nasod nga permanenteng miyembro sa UN Security Council nga US, France ug Britain ngadto kang Syrian President Bashar al-Assad. Sigun sa tulo ka nasod, dili maayo ang sangputana ni Assad kung dili siya mutuman sa kasabutan nga pagguba sa mga chemical weapons sa Syria. Sara Hilomen Velasco, Solar News. Aniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, nakagahin og halos 189 million pesos ang pito ka magbabalaod sa Sugbo ngadto sa mga NGO apan dili kiniiya ni Janet Lim Napoles. Sa Sunstar Superbalita, giuli sa usa ka pulis ang 100,000 pesos nga kwarta nga nabiyaan sa usa ka pasahero sulod sa taxi sa Cebu City. Sa Cebu Daily News, gisuta sa Ombudsman Visayas kung husto ang paggamit sa PDAF magigahin ni kanhi Kongresista Antonio Cuenco alang sa mga seedlings ug sa usa ka kandingan. Og sa The Freeman, gipasakaan na og kasong plunder ug malversation of public funds si Janet Lim Napoles ug sila si Senador Bong Revilla, Jinggoy Estrada ug si Juan Ponce Enrile kagahapon ngadto sa Ombudsman. Dunay mass burial sa mga biktima sa pagkalunod sa banggaang barko didto sa Sugbo. Si Justin Vestil sa detalye. Justin? Yes, Mencho. Ilubong pinaagi sa mass burial ugma sa buntag ang mga wala mahilihing lawas sa mga biktima sa pagkalunod sa MV St. Thomas Aquinas. Gitino ni Cebu City Mayor Mike Tama karong adlaw nga himuon ang mass burial alang sa 48 ka lawas nga wala mahilihang tud karon. Himuon ang mass burial sa Carreta Public Cemetery diin dunay giandam nga 4-level structure sulod sa 20 square meter lot sa sementeryo. Midugang sad si Rama nga ang shipping company nga Tugo nga maoy tag-iya sa MV St. Thomas Aquinas maoy mugasto sa burial expenses. Mutambong sad sila si Cebu Governor Hilario Davide III o si Talisay City Mayor Johnny B. De Los Reyes sa mass burial ugma. Dunay gun salute nga himuon alang sa mga biktima. Samtang gitakda ang mass burial ugma nagpadala sad ang Joint Disaster Victims Identification Team ang mga nakuhang samples gikan sa mga unidentified victims ngadto sa Manila alang sa DNA cross-matching. Miabot na sa 116 ang nangamatay sa ship collision samtang 21 pa ang wala makit-i nga pasahero. Medyo Daghang salamat, Justin. Mao kadto atong correspondent sa Cebu City, Justin Vestil. Gibutyag ni Cebu Archbishop Jose Palma nga posibleng mahinayon ang pagbisita ni Pope Francis sa Sugbo karong 2016. Matod ni Father Vittore Bocardi sa Pontifical Committee for the International Eucharistic Congresses, maayo nga venue ang Sugbo alang sa International Eucharistic Congress. Apan, matod ni Palma, kinahanglang i-anunsyo sa Santo Papa kung mudayon siya sa Sugbo o dili. Lakip sa gibisita sa Vatican team ang venue sa Thanksgiving Mass sa canonization ni San Pedro Calungsod sa Cebu City. Gibisita sab sa Vatican team ang Cebu International Convention Center sa Mandaue City. Gimonitor karon pag-ayo ang kadagatan sa Cancabato Bay sa Tacloban City, human nasuta nga positibo kini sa red tide toxin sa katapusang test. Si Wilmark Amazona sa detalye. Wilmark? Positibo sa red tide toxin ang water sample nga nakuha ni atong September 10 pinaagi sa Fishery Law Enforcement Team of Tacloban City gikan sa kadagatan sa Cancabato Bay. Matod sa hepe sa FLEP na waligtas, ana pa sa tolerable level ang contamination sa red tide toxin apan ilan ang gihatagan og warning ang mga molupyo sa syudad sa pag-amping sa pagkaon og shellfish nga gikan sa Cancabato Bay. Midugang siligtas nga tungod sa resulta, kaduha na sa usa ka semana sila manguha og water sample, inay kaduha lang matbulan. Gihulat sa nila ang laboratory result alang sa red tide present sa mga shellfish meat nakuha gikan sa Cancabato Bay. Kung positibo gihapon ang resulta, ilan ang abisuhan ng mga coastal barangay sa Tacloban sa dili una pagpanguha og shellfish aron kalikayan ang red tide poisoning. Sa unang walo sa daghang yung pagdayong nanguha og shellfish gikan sa Cancabato Bay. Hinuon matod sa mga residente, wala pa sila makasinat ng problema sa lawas tungod sa red tide poisoning. Dili lang sa dugay, gideklara sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources
nga luwas na ang kadagatan sa Samar Province nga naigos sa red tide toxin sulod pipila ka bulan. Gawas sa Cantabato Bay ang Matapinaw Bay sa Eastern Samar busab sa paralytic septic poison. Nancho. Dagang salamat, Wilmark. Mao kadto atong correspondent sa Tacloban City, si Wilmark Amazona. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, giisa ang alert level sa mga otoridad sa Cagayan de Oro City human sa pagpamomba sa Davao City kagabi. Ang detalye sa among pagbalik. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, dili momeno sa duha ka mga job order employees sa Davao City Hall ang gitaktak sa ilang mga katungdanan tungod sa pasangil sa pagpangurakot. Sa Bandera, Mindanao, naigo og usa ka mortar shell ang usa ka sakyanan nga gipark haduol sa Zamboanga Airport nunot sa kagubot sa syudad. Sa Business Daily, gi-export na karon ngadto sa Estados Unidos ang mga saging nga giani sa Mindanao. Sa Mindanao Daily, Northern Mindanao, buot sa Camp Crame nga itanggong ug i-monitor sa kapulisan sa Northern Mindanao ang mga sakop sa MNLF sa ilang mga assignment areas. Sa Mindanao Daily, Western Mindanao, mibalik og eskwela ang mga bata sa Zamboanga City bisan nagpadayon ang kagubot sa syudad. Sa Mindanao Daily Caraga, panalitdan sa usa ka minahan sa Agusan del Sur ang 1,000 hectares nga kakahuyan nga nalakip sa ancestral domain sa mga manobo sa maong dapit. Og sa Mindanao Daily Davao, buot sa Tagum City Government nga sumpuon ang problema sa unemployment sa syudad. O kung buot ninyo mo tanaw pag-usab ang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot ug komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Og mao kadto ang Solar News Cebuano, hangtod ug mapuhon, ako si Mencho Antigua Macapagal. Daghang salamat ug maayong hapon.